O karon nanapoy no lain nga mukanta sa tuong team song sa Krusadang Bugas gikan sa God Samaritan. No zen kahatol ang sulugon sa mga God Samaritan. Unsay pangalan nimo? Mark. Oh, sige Mark. Mark nagpractice na kada, ba? Practice ka sa tuong team song. Sige Mark, kantaha Mark. Tara na, zin ka hato sulugon sa Pakpak mga na. God Samaritan. Tara na, zin ka hato sulugon sa mga katawan. Labi na kadtong nagutman, mga kabus na katawhan. Labi na katong nagkutoy, mga tiyan. Tara na, zin ka hato sulugon sa mga God Samaritan. Tara na, zin ka hatol sulugon sa mga katawhan. Gamay rani nga tabang sa atong mga kaigsuunan. Alang sa kabusnong katawhan. Labi na kadtong nagutman, mga kabus katawhan. Labi na kadtong nagkutoy, mga tiyan. Yay! So Mark, kapilay dito di mo Mark? 13. 13 na ka. Akan eskwela? Di ara. Sa High school. high school na ka. Ano sa paborito ni mga subject? Ha? ESP. Unsa na SP? Values. Values man baka pasada values, no? Muna gingon ang uban bis ang mga math, ang uban English, but mga values, no? Talagsaon actually first time ko nakakuha na ni nga values. Ingana gid ka importante ang values ba? Nagiingon bahala di kay tabret sa maing tao-ta ba? So, Mark, so unsa may palito nimo akong akong yatag sa mga premyo? Ha? Si palito nimo na okay na ra. 100 pesos so. So unsa mong palito na ni? Sudan. Wow, so ano sa sudan? Ha? Noodles. Ayaw nang limpo kay dili pasigo. Noodles. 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 Wow, noodles. So makasudan na gid man niya. Noodles. Okay, sige Mark, dawata Mark. Unsa na lang po imong gusto isulti gato sa tumagod sa Samaritan nga ni kanta ka sa team song nya naka 100 pesos na ka. Sige unsa imong isulti sa ila ha? Salamat kayo sa 100 nga premyo sa kanta. Okay, sige. Salamat Mark. Salamat. So mo to si Mark no na kanta niya ang atong team song og sadugang pa sa mga mukanta ni aning atong team song na ay gamay nga pahalipay diha kaninyo. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.